Saan naman saan? Idaw lang dili mo daw. Aray, oh, gusto na eh. Ayaw ipatong. Kasama ko mo eh. Giwasingan din ako. Dam, ay patong dam di daw. Inay si Karen eh. Bang, Ara anak kay giwasingan. Odo ayaw. Giwasingan din ako. Maghugaw dia lang tila na. Dia lang. Ana. gara na lang ka kasi mong na magkuan. Giing na naman gadam nga inaog gimutel kasabot man ni siya. Oy, gibang ko nang wasingan gisampuan pa na ako dam grabe hurot ang shampoo na. Gahiag utok ni mo oy. Inaog ba? Buot day ka magbutang ko sa tail dira. Bago na wasing dam kapuya. Labot. Uy labot gisampuan ni nako dam idaw na imuntel idaw na Asa man imuntel. mas importante ako o ang imong motor de. Gobag. Motor dam giligo na ako dam. Ba ko na. Giligo na ako. Imong piliun. Ako o imong motor. Ayaw si Gary dam. Yung tubag naglago ta. Uy mabuak na uy. Natagak na. Mabuak na. So imong piliun imong motor. Bago man ang ligo god. Oo sa. Uy uy uy. Uy. Pero di man ko na imong motor. Bukol ba yan?